Naluwas sa usa ka 20 anyos nga spotter sa Binalyo landfill ang tulo ka mga tawo nga nahugnuan sa ilang pasilidad human hitabo ang trash slide niadtong Enero 8. Samtang siya usab ang nakakuha og video sa aktwal nga pagdahili sa bukid sa basura. Atong ilailahon ang bayani sa Binalyo landfill sa report ni Alan Domingo. Nakuhaan og video ang aktwal nga pagdahili sa bukid sa basura diin mabati ang tingog sa nagkuha nini ang kahadlok nga naghangos sa iyahang nasaksihan. Nataymingan sa 20 anyos nga si John Lloyd Ople ang pagdahili samtang nang monitor siya sa dapit isip kabahin siyang trabaho nga spotter sa pasilidad. Mato di John Lloyd nga bisan og nagkurog siya sa kahadlok apan nabati niya ang mga singgit sa mga kauban sa trabaho nga nangayo og tabang human nadatugan ang ilang pasilidad sa mga basura. Wa niya baliha kung unsa ang mahitabo kaniya ug nagdagan siya padung sa ubos ug naluya siya sa iyang nasaksihan nga halos dili na niya mahulagway ang kahimtang sa mga tao nga nadatugan sa mga debris. Kauban ni John Lloyd ang mahigala, gipaningkamutan niya maluwas ang mga kauban sa trabaho diin tulo ang iyang napagawas. Siya ang nakaugkat sa una babae, natabunan kinsa nadala pa sa tambalanan apan subo palandungon nga nakabsan kini sa kinabuhi dito na sa ospital. Luoy kay. Sabay mo na dito. Nangapiit ba? Nya. Akong igagaw dito kay nagsigpangayag tabang nako. Nya. Ako tong gignan siya nga kato spritz ba spritz. Oh, si Fritz. Nga kuan nga. Ara lang kasoy nang balikon rati ka. Nya niingon siya nako nga. O dyan, balikay ko dyan ha. Daling may balik sa ground zero si John Lloyd kay luwason niya ang nahabiling igagaw nga napiit usab apan gipugngan na matod pa siya sa mga otoridad. Maay na lang kay adunay laing higala niya nga nakabunlot sa iyang igagaw busa na luwas usab kini ug nadalas tambalanan. Akong gibuhat nga, nilingkod na lang ko sa Dublin. Nihilak na lang kong maayo. Taliwa sa bayanihong nahimo ni John Lloyd ang kasubo ug pagmahay sa iyang kaugalingon tungod kay wa maluwas ang mismong iyang mga kadugo sama sa iyang igagaw nga si Rowena. Nakala sa trahedya ug aduna pay daghang wa pa maugkat. Pag-ingon ako nga, kinsa pa'y buhi diha, tingog mo. Tagahan kayong nanuktok dito dapis to nga. Ay nanuktok, napag dito nadunggan ako nga ingon, tabang. Lam na kayo nga tingog ba? Samtang ikinagdang ilhon sa Cebu City Council ang bayanihong buhat sa batanong spotter nga si John Lloyd Ople. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.